adunay usa ka makililimos na kanunay hatagan og 50 pesos sa usa ka pari sa panahon nga sila magkita. Usa ka adlaw niya na sa dihang nagkita na pud sila, niingon ang pari, "Uy, nakalimot man kog dala og sinsilyo. Wala sa ko'y mahatag sa imuha." Niingon ang makalilimos, "Ay, palimot-limot padre. Mudawat biya po kog tibuok." Mga kaigsuunan, nianing adlaw, imbitihan ko kamo sa pagpamalandong mahitungod sa mga pribilehiyo nga ato ang nadawat sa ato ang kinabuhi. No? Kining mahatagan ta, pribilehiyo, no? Dili ni siya katungod, mo nang di ta masuko, kung dili ta mahatagan. Kaybot pasabot sa usa ka pribilehiyo, so nahatag kini nga wa nato pangayo og dili nato katungod. Dili ta kapugos kung kini dili mahatag kanato. No, kung naa, salamat. Kung wala, basin di ay lain pod, no. Unya ang grasya nga giandam sa Dios alang kanato. Diha sa ebanghelyo ato ang nadungog nga adunay 12 ka tawo nga nakadawat og dakong pribilehiyo. Pribilehiyo nga mahimo nga mga apostoles sa ato ang Ginoong Hesus. Sa libo-libo ka mga tao nga nagsunod-sunod kang Hesus, gipili ang 12 ka mga apostoles o gihinganlan gayud sila diha sa ebanghelyo nga atong nadungog ni aning adlaw, no. Klaro kaayo, gisingle out kung kinsa kadto sila. So usa ka dakong pribilehiyo ang nadawat nila. O giingnan usab sila nga sa ilang pagmantala sa maayong balita, ang gipili sa ato ang Ginoong Hesus nga ilang adtuan, no, niingon siya, "Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel." So naapoy privilege nga katawhan sa Dios ang Israel sa kadagandaghang mga nasod sa kalibutan, nga naman gyud ang Israel ang gipili sa Dios, no, nga maoy iyahang mahimong katawhan, no. Unsa may buot pasabot ani mga kaigsuonan, pabor-pabor ba ang ato ang Dios? Tungod kay magpili raman siya og 12 ka mga apostoles sa libo-libo, unya magpili siya og usa ka nasod sa kadagandaghang nasod sa tibuok kalibutan. Well, dili, no. Wala man siya pabor-pabor. Kay kini manggong intensyon sa paghatag og pribilehiyo mga kaigsuonan, ang hinungdan nga gibuhat kini sa Dios, gipili ang 12 ka apostoles dili aron mahimo silang eksklusibo nga grupo. Gipili sila sa kadaghanan aron ibalik ngadto sa kadaghanan, no. Aron sila unya mga lagad sa kadaghanan, no. Dili para sa ilang kaugalingon lamang nga kalipay, kalambuan, kaayuhan ang maong pagpili kanila. Mausab ang intensyon sa Dios nga nang iyang gipili ang Israel nga mahimong iyang katawhan, kay buot niya nga ang Israel mahimong iwag unya sa mga nasod sa tibuok kalibutan, mahimong panig-ingnan diha sa ilahang pagtuman sa kabubuton sa Dios. So ang pangutana karon, kung kita makadawat og usa ka dakong pribilehiyo, unsa man ang atong angay nga buhaton, no. Klaro kaayo diha sa sinugdanan sa ebanghelyo nga ang mga napili ni Hesus nga mga tinun-an gihatagan og gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. So gihatagan sila og pabor aron di ay sila ipadala mahimong misyonero, mga lagad, mulantaw ngadto sa mga nagkalisod-lisod, nagkinahanglan nga sila muserbisyo, no, para sa kaayuhan sa kadaghanan,
ang ato ang hunahunaon kung kana nga pribilehiyo ato anang madawat sa ato ang kinabuhi. So nianing adlaw mga kaigsunan mamalandong kita unsa man ang mga pribilehiyo nga ato anang nadawat sa atong kinabuhi. Usa ba kita ka scholar sa ato ang nasod o natay scholarship grant nga nadawat sa usa ka pribado nga kumpanya? Isa ba kita sa kanang gihatagan na og mga discount kung magbayad ta no naanay mga deduction sa atong pagbayad kay nabilong na kita sa privileged group no giunsa man nato paghatag og bili ang maong nga mga pribilehiyo nga nadawat sa atong kinabuhi. Nakabenepisyo ba kini dili lamang sa atong kaugalingon kundi ngadto usab sa ubang tao. Nianing kalibutana ang usa ka pribilehiyo usahay mahatag kumupasar ta sa mga standard no murag pili-pilion pod kung kinsa tong hatagan og mga pabor. Unya, katong mga nakadawat og mga pabor, mutukod og eksklusibo nga grupo, mahimo na silang elite, no? Ug katong wala nakadawat, wala siya nahimong scholars ng bayan, bulok-bulok manggod na siya, mahimo mo discriminate sa uban, no? So dili kana gyud ang intensyon sa ato ang Ginoong Hesus ngano nga muhatag siya og usa ka dakong pabor o pribilehiyo sa uban no yatagan kita og pribilehiyo dili tungod kay angayan kita sa maong pabor kundi tungod kay ang naghatag sa maong pribilehiyo nahigugma man kanato nga walay kondisyon o gihatag niya kini kanato no sa matag usa kanato lain-lain lang no ang mga pabor o pribilehiyo nga nadawat sa matag usa. Kung ang matag usa iyahang gamiton ang pabor o pribilehiyo nga nahatag sa Dios sa iyang kinabuhi aron sa pagpangalagad sa matag usa pagkanindot na lang gyud no siguro sa ato ang katilingban, sa ato ang kalibutan. Mga kaigsuonan, ang pinakadakong pabor gyud siguro no nga nadawat nato sa atong kinabuhi kini bang ipakataw ta nianing kalibutana. Unya aron dili ni siya masayang nga dakong pribilehiyo nga nahatag sa Dios kanato, iyahang gipadala ang iyahang bugtong anak nga si Hesus aron kita matudluan ug makaamgo sa sakto nga pamaagi aron kini nga maong pribilehiyo dili mausi. Aron ang kining pribilehiyo nga magpuyo ning kalibutan na ato usab nga magamit agig halad balik ngadto sa Dios. Hinaot nga ang maong nagtudlo kanato sa pag-amping ning mao nga pribilehiyo ang iyahang pagka masinugtanon ngadto sa Dios mahimo usab nga ato ang pamatasan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.